biktima sa pagpang-hostage sa Mandaue, nag-antos sa trauma sa nahitabo kaniya. Size 50 na lang ang minimum nga plite sa jeep. Usa ka lalaki biktima sa hit and run. Truck di karga misibat human sa disgrasya. Dismissed nga pulis gidakop tungod sa kaso nga pagpanglugos. May hapon sugbog Kabisayan, mga gamit alang sa hospital nga gidonate gikan sa Belgium na dawat sa Kapitolyo kagahapon. Usap pa lang sa tulo ka container van ang miabot sa Cebu International Convention Center. Kinigi-aksyon na ni Edwin Cañete. Giniskarga nga sulod ining usa ka 40-footer container van nga puno sa mga gamit alang sa hospital nga gikan sa nasod sa Belgium. Si Patrick Haghido rin nga empleyado sa telecommunication company sa nasod sa Belgium mo imidonate niini. Usa pa lang sa tulo ka container van ang miabot sa Cebu International Convention Center. Wait. Who is helping have a good help from the World Messi Help in Belgium and Redem Tourist in Belgium. That's an old father who is still doing those things to assemble the goods on the old way because the new people they don't care about that anymore. How long have you? Nasunod niya ang hiya sa pagkamanggihatagon, gikan siyang katiguangan ug mapasigarboon nga walo na katuig niya kining gihimo. Bisan tuod nga mga ginamit na ang mga kaymanan, iyang nasuta nga mapahimuslan gyapon kini sa Pilipinas. Lakip sa iyang ipanghatag ang patubig alang sa isla sa Camotes, alang usab sa mga mag-uuma. We will make an irrigation system in Camotes. That is the plan. And there is a guy, Ronnie Garbe. I said, if you have good people, he's a good guy. He's not a rich guy. He's monitoring also there, like Sir Baltz is doing what he did there in the hospital. So we went here to check how much it cost, the equipment, what we would need to make irrigation system, because there in Camotes, because of the El Nino, the farmers, I saw it, their vegetables, it's dry. They cannot cultivate nothing anymore. Ang mga gamit iapod-apod sa Kapitolyo sa 4 ka provincial hospital ug 12 ka district hospital sa lalawigan sa Sugbo. Matod sa nangulo sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, iyang i-organize ang mga mag-uuma sa Camotes alang sa i-donate nga irrigation system. Organized farmers group, no? Organized. Sir. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Miauhag ang Kapitolyo sa pagpangandam sa pagnihit sa uwan tungod sa pagpadayon sa El Nino. Matod sa Pangulo sa Disaster Office sa Capitol Baltazar Tribunalo, gisugdan na nila og pagpanghatag sa mga kaymanan nga kapunduhan og tubig sa mga mag-uuma. Gibanabana nga 15 ka mga lalawigan sa nasod ang makasinati sa huwaw. Sumala sa pag-asa ang Sugbo, posible nga makasinati sa dry spell kung pagmino sa uwan karong buwana. Kini naglakip usab sa mga lalawigan sa Capiz, Iloilo, Siquijor, Biliran ug Eastern Samar dinhi sa Kabisayan. Samtang posible nga makasinati sa huwaw ang mga lalawigan sa Aklan, Antique, Guimaras, Negros Oriental ug Occidental, Samar ug Northern Samar dinhi sa Visayas. Yun siya, Karibals, ditso-ditso na ni siya. Mao na nga kung kabantay mo siguro pag abot sa tangki pertinan daghana diha karon na jutay-jutay na ugma magdami sa kinatarkan. Ang reality is naagid siya, no? It's still Isugdan na sa mga lokal nga mga kandidato ang pagsuroy sa mga barangay alang sa pagpangampanya. Ang Team Rama dito kagabi sa Barangay Dayas, Dakbayan sa Sugbo. Gawa sa mga pulong-pulong uban sa mga nagpuyo sa barangay, gipakatap na usab nila ang ilang mga campaign materials. Samtang ang uban nga mga kandidato midalit ug sayaw. Di pa na problema sa kailan. Ang problema doon na magpapamaliti. Atong mayon, mga kaigalan, Sir Neil Utsige. Usa ka task force ang gitukod sa COMELEC sa matang sa syudad ug lungsod alang sa pagpanangtang sa mga illegal campaign materials. Magsugod na karong Martes, Pebrero 9 ang campaign period sa mga national candidates. Kinigi-aksyon na ni Jinky Receipt.
Nagpagawas na og lagda ang Commission on Elections sa mga angay ug di angayang buhaton sa mga kandidato pagpapilit sa ilang campaign materials. Usa ka task force ang gimugna sa COMELEC sa mga kalungsuran ug syudad nga mo'y muhimo sa Operation Baklas subay sa COMELEC Resolution 10049. Sila ang gitahasan sa pagtangtang sa illegal nga campaign materials nga wa musubay sa gimando sa COMELEC. Ang DPWH gideputize usab sa COMELEC nga mo'y manangtang sa illegal campaign paraphernalia. It will be upon the direction of the election officer kung asa pag-determine asa ang mga unlawful campaign materials. The PNP would in effect be provide security, and the DPWH the manpower to tear down and remove these posters. Sumala sa Fair Elections Act, bugtong posters lang sa national candidates ang mahimong hilabdan sugod karong Martes. Ang makonsidera nga illegal posters mao katong gipapilit o gibitay sa pampublikong lugar nga wa makabutang sa designated common poster area. Tangtangon kini, bisan ug bisubay pa kini sa insakto nga sukod nga gimando sa COMELEC. 2 by 3 feet ang sukod sa posters ug streamers, samtang 8.5 by 14 inches sub alang sa pamphlets. Di nila hilabtan ang nakapilit sa mga pribadong lugar tungod sa pagtuo nga duna kini pagtugot gikan sa tag-iya. Ang bawal is mga kanang highways, bridges, kanang center islands, kanang unsa na flyover, kanang skywalks, underpass, bawal na siya. Mi pahinumdum usab si Castellano nga di mahimong ipapilit o ibutang ang poster sa mga punuan sa kahoy. Mi pahimang no usab ang COMELEC nga di mahimong basta-basta manangtang ang publiko sa mga campaign materials gawas kung dunay presensya sa COMELEC. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Dismiss nga pulis na lutsan og warrant tungod sa kaso nga pagpanglugos sa usa ka batan-on. Kini gi-aksyon na nila si Caminada Vestil. Igo na lang sa pagdahan siyang kaugalingon ang gani pulis nga sakop sa Cebu Provincial Police Office. Human malot siya warrant of arrest sa kasong pagpanglugos. Siya gireklamo sa sala nga pagpanglugos sa usa ka 15 anyos nga batang babae nga iyang gipapuyo silang balay. Tungod sa maong kaso, gimando sa ombudsman ang pagdismiss gikan sa serbisyo kag kanhi Senior Inspector Donald Hiniston. Matud niya, wa siya matagig kahigayunan nga matubag tanang reklamo bato kaniya. Masuot sa prisuhan nga what isa niya madismiss na sa serbisyo nga wa tinatawag nga letter nga ikan sa ombudsman nga makareply lang ta, maka-counter lang ta. Karon sad na stay warrant wa sa ka-receive nga makareply lang pud ta nga sa criminal case. Wa jugo wa deprive ko tanan wa due process wala, no due process of law, no justice wa ko tanan na buhat. Ya, trabaho sa pulis. Padayag pa ni Hiniston nga kung sad-an man gani siya ug nahilabtan pa niya ang maong batan-on kani adto pa siya nahanaw silang dapit. Matud pa ni Hiniston nga wa siya magdahom nga buhatan siya sa ingon siyang higala nga mo'y ginikanan sa batan-on. Tinuod pa na siya nga nitabo. Di na ko magpakita din musibat ako eh. Kabalo na ko nga kung sa'yo mahimtangan ako na og tinuod na siya. Ang hipi sa Parian Police Station Chief Inspector Francis Errol de Vera nagkanayon nga ilang gisurveillance Hiniston usa pa nila giserve ang warrant pagdakop kaniya. Ang warrant of arrest gimando ni RTC Branch 24 Presiding Judge Jose Andal. Nagsunder si Kwasya, padakop siya, Kwasya ini resistance. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vestil, News 5. Ang Conlens Coffee Company mo ay first of its kind nga kape nga mapaila sa mga coffee lovers sa premium coffee sa Pilipinas ug aron mo paambit sa kasayurang dili tanan kape pareha. Matud pa nga kadaghanan sa mga tawo moadtog coffee shops apan kulang sila sa pagdahi ug pagsabot ining maong beverage. Well, one of the nice things about our coffees is we have Blue Notes, which is 100% Arabica. We have over 20 varieties in the market, so it allows you to find the right coffee that works with you. So whether you want something a little bit lighter, maybe like a Timor, or if you want something a little more fruity like an Ethiopia or a Kenya, then you can find the coffee that suits you.
Ang Conlins Coffee Company usa ka full-service coffee company nga modalit og roasted coffee beans, ground coffee ug customized blends inubanan sa mga beans gikan sa lain-laing parte sa kalibutan. Gawa sa ilang nabantog nga coffee line, ang maong kompanya mausab ang exclusive retailer sa mga world-class coffee equipment sa nasud. Ang Conlins products, Blue Notes o artisan coffees mo'y pwedeng magamit isip mga kahimanan sa pagpalawom sa pagsabot sa tinud-anay meaning luyo sa linahi nga lami sa matag kape. Sama ining artisan's coffee, kag-ingong maoy mas kinaham sa mga coffee aficionados. Sanglit nagsalamin man kining maong kape sa kalibutan sa lifestyle ug arts. We have our shop in Cebu, Ayala, Cebu. It's on the 3rd floor. It's called Conlins Coffee Laboratory. It's really a really fun place to be. You can try different origins, you can try different coffees, you can try different brew methods. If you want espresso, a hand pour, a siphon, it's all available here to find the coffee that's best suited to you. Samtang, when it comes to food safety, ang Conlins mausab ang unang coffee company sa nasod nga ISO certified. Gawa sa pagbaton ni ini og halapad nga kapilian sa mga kape, ilasab nga gipaniguro nga ang kalidad sa maong kape permin consistent. Sugod karong adlaw, size 50 na lang ang minimum nga plate sa mga PUJ. Matod sa LTFRB, wala na kinahanglan ang pag-post sa fare matrix o giawhag ang mga pasahero sa pagreklamo sa ilang buhatan niya atong mga driver nga dili motuman. Kinigi-action na ni Ryan Sorote. Ako, as far as it is concerned, wala may problema if ever mausos ang presyo sa atong plitihan. Suportado sa Citrasco ang magmenos og 50 centavos sa plitihan sa mga PUJ. Gibase kini sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa nagkaubos nga presyo sa lana sa world market. 650 na karon ang minimum nga plitihan sa mga public utility jeepney. Discounted gihapon og 20% ang mga senior citizen o mga estudyante. Matud sa panguso si Citrasco Ryan Yu nga dako na ang pagkunod sa presyo sa fuel ug angay na ang pag-adjust sa plitihan. Inuon katapusan na kini nga us-us sa plitihan hangtod sa Hulyo base sa projection sa Citrasco. After this, I think wala na mahimo nga pag-us-us because then again, ang fuel is only a factor sa pag-operate sa sakyanan. Dunay 1,000 nga masakop nga driver o 800 ka operators ang Citrasco sa Sugbo. Apektado sa adjustment ang mga kita sa mga drivers nga may banan. Di sa makapakunhod ang operators sa ilang abangan tungod sa maintenance o gasto sa rehistro. Operational cost like kining tires, batteries, and other accessories, maintenance cost na to. Ang labor cost na to nagkasakasad. Matod sa LTFRB, di na kinahanglan og bag-o nga fare matrix aron mosugod na ang mga PUV drivers sa bag-ong plitihan. Mahimong ireklamo sa LTFRB ang mga PUV nga mag-overcharge o kuwang og sukli sa mga pasahero. Dunay multa nga 5,000 pesos ang overcharging ug sa Joint Administrative Order sa Department of Transportation. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Batanon nga gitulis o gi-hostage kagahapon padayong mibati og kahadlok apan desidido nga pasakan og kaso ang suspect. Si Ray Pasaporte sa detalye. Wa gihapon nawala ang gibating kahadlok sa 19 anyos nga si Gianni Carnelias sa kasinatian nga iyang nahiaguman. Kagahapon sa hapon dihang gitulis o gi-hostage siya sa suspect nga si Anisito Laranio. Asoy sa biktima sa News 5 nga siya og iyang lula sakay sa PUJ gikan sa Danau City. Diin ila sab gikasakay ang suspect. Sa ilang pagkanaog sa magikay, ilang nabantayan nga nanaog sab ang suspect og dayong bira kaniya. Kanang tubang ko sa jeep kay dawato na akong lola para panaog niya. Nikalit lang ang gibira ko niya tas nakaana na siya sa kutsilyo tas niya na siya nga hold up raw tas kanang ana siya nga kanang hulman sa tikaday kay kanang ganahan siya mouli mo sakay siya jeep para kulon. Bisan sa tumang kahadlok nga gitiuna na siya sa liog sa kutsilyo nga dala sa suspect, samtang sila naglakaw, ihapag kining gipangutana nganong nabuhat ni ngadto kaniya. Pag-abot niya kanang ato na misunahan sa inyo yung sige na kung pakiluoy niya hanta nakalabang ni sa may Jollibee.
Then, sige ko pang kiloy niya nga. Buhi ilang ko kuya kay total. Ana, sige ko ka ng kuan-kuan niya ba nga. Ang tamulo siya, wala bang yun. Pero ang kutsilyo? Nakahana lang yapon. Oo. Yeah. Moto nga ka ng pag-abot naman sa LC to na na-rescue na. Naabot ang SWAT, nagkanang warning o pabuta din. Moto ni doon sa iya, then nakadagan dayon ko. Matud sa biktima usa ka pulis ang suway nga mipakalma sa suspek apan wa kini maminaw kaniya. Nahimo to na ako kay para makauli ko kay na may tao nga tao nagukod na ako gikan pagugusdan ako. Ang apuhan sa biktima niingon nga nagampo siya samtang nagsunod sa iyang apo. Ako siyang giingnan nga kanang buhi na dong ako ng apo dong. Yan siya buhian ko man ni patio no sa kuno niya. Oh, mo to nagsinggit na lang ko pakitabang dito sa Belmont sugod. Na. Si tabang in taon mo akong apo nang gidaan niya ana. Kaganihang buntag ang biktima uban sa iyang apuhan ug iyaan mibalik sa Kasuntingan Police Station alang sa pagpasaka og kaso batok sa suspek. Hadlok nga ka lang. O, kahibawin siya akong bato. Kami pang naluhoy sa ila. Di ka kapasaylo, aning kuan? Sobra kayang gibuhat sa amo. Wa sa may inom suyo pa usa ta ka gabi nga to dagan sila sa nga. Tuwas adlaw po dagan to. Magsiya inom man ako no, wa mo kita kaon. Naluya lang ko. Di ka kutsilyo. Aw, sekten doon ako kay kanang namay taon kukod nako, angkon ko atong ako kutsilyo. Sila Ranyo naputos sa bunog og nakaangkon pa sa samad sa ulo. Human gitabangan og kulata sa mga tao sa lugar. Lumad nga taga pinamungahan ang suspek. Kinsa miabot og karmen aron pagtago sa rason nga duna kunoy migukod kaniya. Ang pulis nga nadestino sa Traffic Management Group sa Mandawi City mipakita sa samad siyang palad. Humani ni giilog ang kutsilyo gikan sa suspek. Akong ibuhatin, ditso ko padong doon sa unahan. Akong gibangi lang usa ka patrol sa katong team, katong puti, ug ako ang motor. Ya kay gida mabanggit siya nga to padong sa unahan. I-proceed na po ko sa unahan, mga 5 nga to sa unong ka motor, mo akong gibangil, mo gihimo akong barikada para di gid sila kalapos. Ato sa time nga na corner siya, kauban niyang iyang biktima. Abo dito, murag naratol siguro to siya, ni kalit man siya giisa. Pagkalit niya giisa dito na ko ni dool. Yeah. Akong kauban nga SWAT, di man siya kahakop sa babae sa atong suspitsado. Naam siya ilong arm nga bit-bit. So ako lalay ni isa ang ako lang kikining kamot ako mo nakakupot sa silyo. Wala Gihikay na sa pulis ang kaso batok sa dinakpan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Patayng lawas sa OFW na nga gipatay sa iyang amo sa Riyadh, Saudi Arabia moabot na sa Sugbo karong Lunes sa hapon. Pagpasaka og reklamo batok sa recruiter sa biktima na sangat na sa korte. Ang report reaction na ni Jinky Recit. Moabot na karong Lunes ang patayng lawas sa 35 anyos nga OFW nga si Lotis Yu Kamukamo dinhi sa Sugbo. Ang iyang igagaw nga si Norma Baron Mipaybaw nga nahikay na ang tanang papeles sa biktima aron mapauli na sa Toledo City ang patayng lawas ni Lotis human sa 3 ka buwan nila nga pagpinaabot. Isakay sa cargo sa Philippine Airlines, ang lawas sa biktima kinsa gipatay niadtong Oktubre 29 sa milabayng tuig ug nasayran lang sa iyang ginikanan niadto ng Disyembre. Ang pamilya dawa pa nakasabot sa ilang gibati apan mapasalamaton sa Kapitolyo sa dakong tabang nga ilang nahatag aron mabalik dinhi sa Pilipinas ang gipatay nga OFW. The last minute, muna ako pasalamat unang-una sa Ginoo nga nahuman mi tanan as in human na gyud mi maghuwat na lang mi sa Lunes. Nang gawas ang taho nga posibleng gi-autopsy ang patayng lawas sa biktima bisan ug wa kini pagtugot gikan kanila. Busa atul sa pag-abot niini karong Lunes, dunay sakop sa NBI nga mukuyog kanila. Nang master gyud nga forensic ana nga kinahanglan way samad ang among patay inig abot. Kay naisa mad foul play na. Hangtod karon nasuta nga padayong nagtago-tago ang illegal recruiter sa biktima nga si Margarita Sisi. Napasaka na ang kaso ngadto sa korte bisan ug at large pa ang recruiter. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Recit, News 5.
Isa sa foundation gikan sa gawas sa nasud ang muhatag og livelihood program niadtong mga ginikanan nga walay mga trabaho. Ila usab hatagan og edukasyon ang mga bata nga wala mag-eskwela. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Dinhinining luna tukuron ang 3-story building nga Waco Work Center alang sa mga less fortunate nga mulupyo sa Barangay Lorega ug mga kabataan. Kaganiha, gipahigay ang groundbreaking og blessing sa luna nga tukuran sa building. Ang Waco Work Center gidumala sa Waco Work Foundation sa magtiayong yamada nga mga Japanese national. Tuyo sa mong center ang paghatag og livelihood program sa mga ginikanan nga way masudlang trabaho ug edukasyon sa mga bata nga wala mag-eskwela. To focus more on underprivileged youth who want to go to university and who want to make their dream into reality, and also the children, like many children in Lorega, they can't go to school because of lacking the budget from the parents. So we will also offer some classes to those kids. Ang Waco Work Foundation adunay mga partner institutions nga mopahigayon og training program uban sa pag-abag sa gagamhanan sa dakben sa Sugbo. Gikalipay ni Acting Mayor Edgar Labella nga nakig-alayon kanila ang Waco Work Foundation aron sa matabangan ang mga naglisod sa dakbayan. Matud pa ni Labella nga nindot ang programang gitanyag sa foundation ug wa sila magdumili sa pagdawat niini. It's a welcome development because this will now give our people in the area the opportunities to learn some trade, to learn how to work, some skills development. Unsay gisulti ganina sa mga Hapon nga mahimo ni nga pagkatun-an call center, mga vocational courses, livelihood for these people. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Mga naninda sa merkado sa Mandawi may reklamo sa tag-as nga gross income nga gideklarar sa Treasurer's Office alang kanila. Misaka ang bayranan sa ilang business permit. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Sakit kailan ako, yun nga pabayron mi. Nga bisag nilapas ang sisinta. Umo nga na amigag may tindatidra. Pabayron pag inisis-is. Di na lang ta. Wa mapugni sa 66 anyos nga si Nanay Terry ang iyang mga luha sa kagsugmuyo niya sa kagamhanan sa dakbayan sa Mandawi. Usa lang si Nanay Terry sa gatusan ka mga naninda sa Mandawi City Public Market nga nabugatan sa kadako sa ilang gasto pagkuha og business permit. Matud nila, usbon sa City Treasurer's Office ang ilang gideklara nga gross sales sa tibuok tuig nga moresulta sa pagsaka sad sa ilang bayronon. Nga unta, mobisita sila kung angayan ba sa maong business permit nga ilang ihatag namo kay o kanang ilang ipahamtang kay ino nato sila magbuot kung pilay among gross income. Dili sila mutuo sa actual, amot nga nung di sila mutuo sa actual, sila gi magbuot mo submit mi dito og 100,000, 200,000 yun na nila. Apan matud ni Mandawi City Treasurer Attorney Regal Oliva, doon na sila'y katungod sa pag-usab sa gross income sa mga magpapatigayon nga walay mga resibo sa pagtuo nga wa nila gideclare ang tinuod nila nga gross income. Gikinahanglan nga dunay mapakita ang magpapatigayon sa pag-claim sa ilang gross income sama sa resibo ug book of accounts. Problema mo ko na rin mga vendor, so kapag sila yung resibo. So kung sila yung resibo, asa man among basis to check nga tinuod imong gislihalin. Mahimo nga iprotesta ang gibanabana nga gross income sa Treasurer's Office alang sa usa ka tindahan. Gihanggap ni Oliva ang hangyo sa mga tendera nga personal nga inspeksyonon sa mga taga City Treasurer's Office ang mga tindahan aron di magtumutumo og pagbanabana sa gross income. Kung ako ilisan and you challenge me na sayop ang akong gross sales record, you can always do that and question the treasurer. And the treasurer may grant your protest. Gawa sa kadako sa kantidad sa business permit, dako sabang ilang bayronon sa ilang mga stalls nga ilang gipatukod gawa sa merkado human sa kusog nga linog niadtong 2013. Mireklamo sab sila sa kaminos na sa mga tao nga mamalit sa merkado human wa na pasudli o motorsiklo ang dapit. Matud nila, wa pa balinga sa market administrator ang ilang reklamo. Gipasalig sa City Hall nga ilang susihon ang mga reklamo sa mga maninda sa Mandawi Public Market. Bisag ingon anong sitwasyon ang gobyerno ni sanong sa ilang request ba kada adlaw sa gisyog kanang resibo. So you believe, sir, it's politically motivated? Wala aging siguro ting okay maron sa mga baho.
Pero kaning mga kwarta nga sinsiyo. Why nagpaluyo ha? Amo gini, why nagpaluyo na mo? Amo gini, doon na nihatag 20, bago pagay rin nihatag og 100, niya apusan, basta bao ning mga kwarta ha. Amo ra gini. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Yaw droga sa Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Subo na dakpan sa kapulisan. Na-recover usab ang 5 ka motorsiklo nga gituuhang mga kinawat. Kinigiaksyon na ni Jonah Bahinting. Nasikop sa mga sakop sa City Anti-Illegal Drug Special Operation Task Force sa usa ka bypass operation si Ruby Fabroa nga taga Sitio Pungol, Barangay Malubog ning syudad. Apan nakaikyas ang kapuyo niini nga si Dominic Reneca Buenas. Sila gireklamo sa mga residente sa maong barangay gumikan sa kalambigitan nila sa pagpaligya og ginadiling drogas. Actually, ma'am, ang area is dool sa kalsada pero mga sa likod ato is pangpang na. So kuan kayo siya sa kuan ngit-ngit na, so kuan ang circumstances kadto siya ang kuan ni dawat sa kwarta nga kini siya may nihatag sa item. Nakuha sa mga pulis ang mga pinakite sa shabu nga gibana-bana ang among kantidad og 700,000 pesos lakip sa kwarta og bypass money. Gisakmit usab sa mga pulis ang 5 ka mga motorsiklo nga gituhuan nga gigamit sa ilegal nga negosyo. Gituhuan usab nga ang mga motorsiklo posible nga mga carnap o gibayluan og gidili nga drogas. Giawhag ang mga nawad-an og motorsiklo sa pag-adto sa buhatan sa Cebu City Police Office sa Gordo Avenue alang sa pag-ila sa ilang mga motorsiklo. Matod sa mga pulis, ang nadakpan nalakip sa listahan sa ilang top 10 drug personalities. Kini nga mag-live-in partner is target nato sa kuan diri sa city level. One of our targets sa kanang kuan top 10 drug personalities sa area. Si Ruby wala na mohatag sa iyang pamahayag dihang gikuhaan sa mga tigbalita sa iyang habig. Kinsa jud gadala ni ma'am imuhang kalib-in nga ni join na lang ka? Alang sa Aksyon Bisaya, Johanna Bahinting, News 5. Usa ka lalaki na hit and run sa usa ka 6-wheeler truck kaganihang buntag. Ang aksyon gisundan ni Ryan Sorote. Naghapa og nagtingit sa kasikit kining lalaki nga wa mailihuman mahit and run sa usa ka 6-wheeler truck sa S. Osmeña sa North Reclamation Area. Matod sa mga saksi, paingon na unta mulabang ang biktima yang naigo sa truck nga palabang sa intersection. Gingong nalabay ang biktima sa kakusog sa pagkaigo ini sa truck nga wa panumbaling nga sa driver. Daling gigukod sa saksi nga si Dindo ang truck nga may plaka nga GXV 286. Naabtan ni Dindo ang truck pipila ka metros gikan sa nitabuan o gihold ang driver. Matod sa wa magpailang nga driver, wa niya mamatik di ang biktima nga palabang tungod sa kadaghan sa mga sakinan ug ka-traffic. Gimakadsad niya nga kusog ang iyang dagan. Nabandayan sa pahinante sa truck nga dulo sila'y naligsan apan sa iyang pagsusi, wa sila'y nakitaan. Sunod na mo, naayam ram ni Untol, to na mo, kanang island, manitayan na mo. Tanaw na utoyo na mo, waman. Dito mo dire. Di ka nagpatubil sa Mandawi City ang truck ug paingon na untang mugarahe sa lungsod sa Minglanilla. Giulagway ang dapit nga kuyaw sa mga pedestrian tungod sa kadaghan sa mga dagko mga sakinan nga moagi sa dapit paingon ug gikan sa pantalan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Happy weekend mga kapatid! Tigre sa Russia, nahimong best friend ang kandi nga ilawag unta kaniya. Mao na lamang ang kakurat sa mga staff sa usa ka zoo sa Vladivostok tungod kay imbis nga lapaon unta ang kanding sa maong tigre. Nagkalingaw naman hinuan ang druha nga naghinamyagay ug nag-uban sa usa ka hawla. Nakuratang mga staff sa usa ka zoo sa Vladivostok, Russia, human giamigo sa ilang binuhi nga Siberian tiger ang kanding nga ipakaon unta kaniya. Mas nibilib sila sa dihang pila na ka mga buwan ang milabay, apan wa gihapon kauna sa tigre ang kanding ug nahimong mag-best friend ang duruha. Dili ordinaryo ang pagpakighigala nga gipakita sa tulo na katuig nga Siberian tiger nga si Amor ngadto sa kanding nga ilawg unta kaniya. Kasagarang higayon, way kaluoy nga lapaon ni Amor ang mga mananap nga ipakaon kaniya. Matud pa, lahi ang batasan nga gipakita sa kanding kung itandi sa ubang mananap nga ilawg kang Amor. Matud pa sa caretaker ni Amor, ang respeto ug wala pagpakita og kahadlok sa kanding ngadto sa tigre, mao'y giingon nga rason sa wala paglapa ni ini.
Nobyembre sa miaging tuig sa dihang gisulod sa hawla ang kanding isip lawg sa tigre. Ug hangtod karon nagpabilin gihapon nga managhigala ang duruha. Gisuwayan na sa mga staff sa maong zoo ang pagbuwag sa duha ka mananap apan bangis nga miangal ang maong tigre. Hinungdan nga hangtod karon gipasagdaan na lamang nga magpabiling manag-uban ang duruha sa usa ka Pinoy-anan. Ug mao kadto naglangkob sa atong light news karong hapon. Alang sa walay karapusang mga chika, balik ko ninyo matag alas 7:30 sa buntag. Weekdays sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Laucot Serra nga word of the day nagkanayon. Kapag may usok, malamang may nagluluto. Agay! Una siguro sa tigre, Attorney Georgia, anong pagkanoon mo kung yung kanding, di man baka? But you know, that is a very nice story, Glenn, because it goes to show that if different species can get along, why can't Kita pa us ka. humans do that? Ikaw, no? Anong mag-away man, nga pwede mo din mag-best friend. Exactly. No? So, best friend na tatanan ron. Have a good weekend, Attorney Georgia. Have a good weekend and to everyone else. Maukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon o konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!